Okay, maayong gabi. Maayong gabi, Nosab, sa atong mga kaubanan, ilabi na sa atong mga kauban din sa The City Cathedral, ilabi na sa atong mga niyatong tuwa sa panimulay. Maayong gabi, kaninyong tanan. Kadto usab nga tuwa sa lagyo nga dapit. Okay, maayong gabi Morag medyo mikarat ang akong tutunlan. Apan walay problema. Okay, magapadayon kita sa gisugdan na kagagniha sa atong mentix na nagsugod-ago sa Matthew chapter 11 verse 28. O dinhi gisugdan usab nago sa 1 Corinthians chapter 15 verse 57. O dinhi nagasunod usab ang Romans chapter 8 verse 35 down to 39. Okay. So, karong gabi ipadayon nako ang kagawasan nga gihatag sa Dios kanato pinaagi kang Kristo Jesus. O dinhi makita nato na mapaniguro gayud nato ang atong pagkinabuhi tungod kay ang Dios mismo nagaingon ngang imong pangunahuna lahi sa akong pangunahuna o ang inyong mga plano. Ingon siya din si Isaias Agosang Abriana chapter 55. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways. Verse 8, ingon siya din he, as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. So lahi ang mga pamaagi o panghunahuna sa Ginoo. Ug kun huna-huna o nato diha sa tao, ang iyang panghunahuna mao ra gayud na paninguha, paningkamot, uban pa nga mga kabalaka. Apan lahi ang Ginoo dili gusto ang Ginoo nga mag-antos ka sa tanan nga kalisod, mag-antos ka sa tanan nga mga pag-antos ni ining kinabuhia. Okay, so magpadayon ako ang pulong sa Ginoo, gusto gayud na ikaw ako mapahigawas ni ana. Busa dili gayud ikahibulong na bisan gani ang tanan nga mga magtutuo, dili tanan na pahigawas niini. Tungod kay sa ako nang giingon kaganiha, ang ilang mga kinabuhi, kumplikto. Mao na giingon ang pulong sa Ginoo na dili ang tanan magaingon kanako. Ginoo, Ginoo, makasulod sa iyang gingarian. Ngano ka ha? Tungod kay kumplikto ang ilang mga kinabuhi. Sanay og naanad na sila sa kalibutanong pagkinabuhi. Apan, alang kanako, dili kana mao ang paagi sa Dios. Ang paagi sa Dios mao nga ikaw makabaton og kalinaw, ikaw makabaton og kalipay og kalampusan. Kinanglan na musibo gayud ang atong mga kasing-kasing diha sa Ginoo. Kay ang Dios man gud nagatan-aw sa kasing-kasing sa tao. Okay. Nagatan-aw siya. Dinhi sa libro sa Jeremiah. Makita nato sa Jeremiah chapter 17. Okay, nagaingon siya dinhi verse 10. Ingon siya, I the Lord search the heart and examine the mind to reward a man according to his conduct, according to what his deeds deserve. So unsa kuno to? Ang Ginoo kanunay nagasusi sulod sa imong kasing-kasing ug nagasusi pagayod siya sa imong panghunahuna. Okay, kung hunahuna o nato kini, dili basta-basta ang Dios sa tanang panahon nagasusi kanato. Busa mahinungdanon kaayo na dili gayod kita magpalayo kaniya. Tungod kay ang atong binuhatan, okay, dili paigo kini. Okay, kung dili ang motibo ang mga binuhatan nato, kung atong tanahon, puros na mga maayo nga binuhatan, pero motibo manggayod ang gitanaw sa Ginoo. Okay, ang Dios nagatanaw sa atong kasing-kasing panahon nga kita nagasimba. Tinuod yun ka na. Okay, sa Matthew chapter 15, verse 8 and 9. Nagaampu usab kita, nagahatag kita. Ugawas pa ni ana, doon ay mga versikulo din sa Luke chapter 18, 9 down to 14. O sa Luke chapter 21, 1 down to 4, nagapuasa kita. O sa tanan na itong mga gibuhat. Okay, gusto na ito nga muuswag sa tanang paagi sa bahin sa atong panginabuhi. Gusto kita, o nga nga gusto sa kita makabaton o gahom sa Dios.
O kita nang gusto nato kini. Apan usahay diha tan-aon sa Ginoo ang atong mga motibo. So kinahanglan mo sakto gayod ang atong magasing-kasing diha sa Ginoo. So tuod ni ini, makita nato na ang Dios gusto nga mupahigawas kanato. Ni ining malisod nga kahimtang, ni ining mabugat nga mga suliran, bukid sa mga problema, gusto ang Dios nga mapahigawas ikaw ni ini. Sa ako nang giingon ka ganiha na ang kalibutan gitabunan sa kangitngit. Usbon ko pagbasa ang libro sa Isaias. Isaias kapitulo 60. Versikulo 2, nagaingon siya din hi, tanawa, see, darkness covers the earth. So kung kangitngit ang gisgutan din hi, gitabunan sa Dios ang kalibutan. Ang iyang gitabon mao ang kangitngit. Gitabunan niya ang tibuok kalibutan, kangitngit. Ug dili kana literal nga kangitngit. Unsa man kana? Kangitngit sa kalisdanan. Kawalad-on, kapobrehon, kalisod, kaguol, kabalaka, korupsyon, sigurista ug uban pa nga mga dili maayo nga kinabuhi nga nadawat sa tao karon, ug mao kana ang adlaw-adlaw nga na master sa tao. Apan ang Dios dili gusto nga ikaw magantos niya ng kinabuya. Gusto sa Dios nga ikaw ipahigawas igsuon. Ilabi na ni ining giatubang natong suliran karon. Kining mga viruses nga gikahadlukan sa tao. Ngano tungod kay ang tao nga maigo ni ini, moabot gayud ug musangko sa giingon kamatayon. Usa kana sa gikahadlukan, mao gani nga ang atong panggamhanan nang itagpaagi aron kitang tanan mahilikay ug dili kita mahiapil ni anang mga kakuyaw. Okay, pero kanato nga naa sa kamot sa Ginoo, nagtuo ako nga wala na gyud ikaw gikahadlukan tungod kay kini nga tuig nato karon, dili kini tuig sa mga kahadlok kun dili year of the Lord's favor. Mao kini ang akong giun, year of the Lord's favor. Okay, so balikon nako ang Isaiah chapter 60. Nagaingon siya, see, darkness covers the earth. Antique darkness is over the people, but the Lord rises upon you. Wow, praise the Lord. And His glory appears over you. Okay, so tungod ni ini, ang Dios na akanato, ang Dios nagahatag kanato kay gayonan, dalan aron ikaw makapahigawas sa tanang suliran ni ining kinabuhi. So mao'y tuyo sa Ginoo niini nga ang Dios nagahatag kasiguruhan kanimo kanako kanatong tanan nga nagatukan niya sa kagawasan or deliverance or freedom from struggling and suffering. So mao na mangigsuon ko diha kang Kristo. Usbon ko sa pag-ingon, dili man tanan ng mga magtutuo na kasinati niining kagawasan. Ngano, tungod kay sa ako nang giingon kaganya sa Galacia, komplikto ang ilang pagkinabuhi. Ug nahibalo ra bagyod ako kung unsang klase nga mga kasimbahanan karon nga ang kinabuhi sa nagapanimba komplikado kayo. Dili ang kagwapo sa simbahan mo yatong tanaon kay daghan kaayo karon nga mga simbahan nga mga gwapo tan-aon, apan ang kasing-kasing sa manimbahay dili gwapo. Okay, sumaunay atong una-unaon mga igsuon, dili na mo iplano sa Ginoo nato. Ang plano sa Dios na dili lang ang simbahan magwapo, apil ang imong kasing-kasing mas munindot og mugwapo pagayon. Kay ang tinuod nga simbahan dili man ang building, ikaw. Ikaw ang tinuod nga simbahan. Sumaunay tuyo sa Ginoo mga igsuon, kinahanglan gayod na mapahigawas gayod nato nato kini kita mapahigawas gikan sa mga pag-antos, mga kalisdanan ug tungod niini ang Dios pulihan ang imong kinabuhi nga maglakaw ikaw diha sa grasya ug pabor diha kaniya. So dinhi makita nato mga igsuon kay ang sulti ug ang pulong sa Dios wala gayoy bakak. Walay bakak. Okay. Gani ang pulong sa Ginoo dinhi sa Biblia matagsaad nga iyang gisaad. Dili kini makawang kay ngano gibantayan niya ang iyang saad.
Dili bakako ng Dios. Ang tanang gisulti sa Ginoo, makaayo sa tao. Apan ang problema, ang tao lang, dili mo tuo. Na, kung dili siya mudangop ni ini, o mutuo ni ini, magpabilin gihapon siya nga tabunan sa kangit-ngit nga mitabon sa kalibutan karon. Praise the Lord. So, mao ka na mga igsoon. Mao ka na ang tinuod gayod. Dili na gayod, mausab ka na. O tungod ni ini, ang Galacia Kapitulo 5:17, mao kanay hinungdan ngano nga ang tao nag-antos kay ang iyang kinabuhi kompliktado. Komplikto. Dili siya makabuhat og maayo kay ngano ang iyang kinabuhi. Praise the Lord. Nagbakaang. Nagkabang ang kulor sa iyang kinabuhi. Okay, black and white. Kung mag-white, mag-white na lang yun ta. Praise the Lord. So mauna mga igsuon, tungod ni ini, makita na to nga kining mga bersikulo nga akong gipakita kanin niyo, dako kayong tabang kini sa atong kinabuhi mga igsuon. Dako kayong tabang. So kung si buhato na to, kinahanglan nga, mainsakto ang atong mga kinabuhi at tubangan sa Ginoo. Tungod kay ang Biblia nagaingon, sa Romans chapter 1 verse 18, giandam na niya ang iyang mga silot ug hukom alang sa mga taong dili Dios noon ug sa mga taong nagpakasala kanunay. Okay, Romans chapter 1, ako usbon sa pagbasa, nagaingon siya dinhi, the wrath of God is being revealed from heaven against all the godlessness and wickedness of men who suppress the truth by their wickedness. Duha ka klase nga tao kini, the unbeliever and the believer. Ang unbeliever, basabta na to. Kini sila, praise the Lord. Matawagin na to ni sila godlessness. Wala yun ni sila. Pero doon ay mga wicked, mga Christian, wicked lang yapon. Okay. Wala sila. Maunig iyon sa Hebrews. Akong tanahon ang pulong sa Hebrews. Therefore, Hebrews chapter 4, verse 1. Nagaingon siya, therefore, since the promise of entering his rest still stand, let us be careful that none of you be found to have fallen short of it. Mag-amping kita, nga dili unta kita mga pakyas. For we also have had the gospel preached to us, kaya kita usab, gikawalihan sa mga ebanghelyo. Just as they did, sama kanila usab, nga gikawalihan. But the message they heard was of no value to them. Ang mga mensahe nga ilang nadungog, wala magpulos kanila. Nga no? Because those who heard did not combine it with faith. Wala sila mudawat sa pagtuo. Wala nila buhata. Wala nila tumana. Now, we who have believed, kitang na nagpanuo, kitang na nagatuman, nag-iun siya, enter that rest. Nakasulod kita sa kapahulayan. Kaya nakasulod kita sa kapahulayan, na-enjoy kita sa gitawag year of the Lord's favor. While ang uban nga mga magtutuo, nga wala gayud managtuo o managdawat sa kinasingkasing, nga pagdawat o pag-usab sa kinabuhi, wala makasulod ni ini. Ang Dios dili nimo madala o bribery. Hip hip, no, dili pwede. Dili nimo mabayran ang Ginoo mga igsuon. Diha sa pulong magsukad kita. Kay diha sa pulong maoy taksanan o maoy kalison sa Ginoo. Okay, Matthew chapter 7. Praise the Lord. So, unsa buhaton, kinahanglan nga ang tao, kinahanglan, musakto gayud kita at tubangan sa Ginoo. Musakto gayud kita at tubangan sa Ginoo. Ang Matthew chapter 7, akong basahon, verse 24. Kung sa giingon sa Matthew chapter 7, verse 24, ako sa nga iskan akong Biblia. Nag-iingon siya din sa verse 24. Therefore, everyone who hears this word of mine and puts them into practice is like a wise man. May sama siya sa isang taong maalamon who built his house on the rock nga nagatukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Okay, ingon pa yun sa verse 25. The rain came down, the stream rose, and the wind blew and beat against that house, yet it did not fall because
it has its foundation on the rock. Niabot ang pagsulay, dili siya mawala, dili siya matumba. Mao man ay problema karon sa mga kasimbahanan. Maayo lang mo adto sa simbahan, mga maayo kuno hay tan-aon, kumpleto og mga alahas, maayo og mga biste. Apan sa sulod sa ilang kasing-kasing, dili mapundar, wala mapundar ang pulong sa Ginoo. Mao na nga moabot gyud ang problema. Walay exempted. Walay exempted sa pulong sa Ginoo. Mapastor ka man, ma-founder ka man, mamembro ka man, o kinsa ka ba nga magtutuo, ikaw moagi gayod sa ulay. Praise the Lord. Sulayon gyud ang imong kinabuhi. Nag-ingon ang pulong, ni ulan, ni baha, gihangin, nahagba. Ngano man, wala maligon ang iyang kaugalingon sa pulong. Mga igsoon, kinahanglan pagligon sa pulong. Dili sa mga membro ka naligon, dili sa tao, dili sa pastor, kundili sa pulong, maligon ang tao. Kay kung maligon ka sa pulong, praise the Lord, ma-enjoy ka sa grasya sa Ginoo, makaingon ka, maunih ang kinabuhi nga tinuod nga pagkinabuhi. Mga igsoon ko diha kang Kristo, paminaw ug maayo. Tagsa-tagsa kita nga nagatukod sa atong panimalay. Matag paminaw nato, matag duol nato og simbahan kaniadto sa wala pa kita gipugngan. Praise the Lord. Nagapaminaw kita sa wali sa simbahan, sa mga pastor. Apan problema kay ang uban lagi dili man klaro nga nagadawat sa pulong, dili tinuod nga nagadawat. Mao na nga pag-abot sa pagsulay, mga hugno, mga tumba, mga wala sa simbahan, manghawa sila. Ngano kaha tungod kay niabot ang pagsulay, sulayon gayod ang pulong nga napahiluna, kung naabay ligon nga pulong. Tagsa-tagsa mga igsoon, tagsa-tagsa kita nga nagatukod sa atong espirituhanong balay. Gitawag na spiritual house. Okay. Dinhi sa 1 Peter chapter 2, atong tan-aon dinhi. As you come, sa verse 4, as you come to Him, the living stone, okay, buhi nga bato, rejected by men, but chosen by God, and precious to Him. So nag-refer kini kan Jesus Christ. Verse 5, you also like living stones. Kita usab nga nakadungog, gipakasama kita usab sa mga buhing mga bato. Okay, buhing mga bato are being built into a spiritual house. Okay, to be a holy priesthood offering a spiritual sacrifice acceptable God through Jesus Christ. So paminaw, kinahanglan gayod nga maminaw kita sa pulong, mga pulong nga atong nabasa o nadungog. Ayaw gayod ka na palabyad, gunite, sagupa, kinabuhi ah. Kaya nga no, daw nagatukod ikaw sa imong kaugalingong balay. Napanalitan kong mangutana ko nimo, kung magtukod ka sa imong balay, unsabay imong gamitong materialis, maghaligi ka ba o ka ng punuan sa kapayas? Mugamit ka ba o punuan sa duldul? Kapok tree? Kung mao ka na ang imong piliun nga mga haligi gamit sa imong panimalay, dili na magdugay, mahagba, matumba ka na. So kung ikaw maalamon nga tao, kung ikaw magtukod sa imong panimalay, mugamit ka gayon o ligon nga materialis. Sama panalitan, tugas, nara, daghan pang mga gahi ug ligon nga kahoy nga imong gamitong materyales sa imong balay. Kay ngano imong gitan-aw ang umuabot nga mga kapanahunan nga dili dali matumba. Mausab ang atong pagkinabuhi, pangitag pulong sa Ginoo nga mupuyo sa imong kasing-kasing saad sa Dios nga makapaligon sa imong kinabuhi. Dili lang kay musimba ra ta nga maminaw unya mula bayra sa atong dalungan, mao man ay problema. Mao na maunay problema mga igsoon. Okay, lisod ka ayon na ito una-unaon na kita nga nagatuod diha kang Kristo, morag half-hearted lang, dili pwede. Kinahanglan imog yung hatagan o kaligon, imog kaugaling, pagligon.
Praise the Lord. Dawata ang mga pulo nga giwali sa simbahan. Papuy-a sa imong kinabuhi. Ayaw kasuko sa mga alagad sa Dios, kundi dawata kini nga malipayon. Paminawa ang pulong sa Ginoo kay kining mga alagad sa Dios gawas ni atong wala gyud maninguha nga malig-on ang mga membro kana. Pero kami naninguha kami nga malig-on ang mga katawhan sa Dios. Mao ni tuyo namo. Praise the Lord. Dili kwarta ang tuyo namo. Ang tuyo namo malig-on ka. Wala mi maghuna-huna og unsay kwartaho namo kay ang Dios nagabuhi kanamo. Kini nga grupo sa International One Way Outreach wala gyud mi ingon nga gibayaran kami, naay bayad namo. Binulan wala, wala. Ang Dios maoy nagsweldo namo. Ang Dios unsay sweldo namo? Ang among maayong panglawas. Mao ni sweldo namo. Ang among pamilya maayo ang panglawas. Mao ni sweldo namo. Ang among pagpuyo kalipay, kalinaw. Dili dali maepektuhan og mga suliran, mao ni sweldo. Dili kwarta. Dili mi ulipon sa kwarta. Okay. So nag-uingon ang uban, uy, hapit na mo balik ang normal na to na mga panahon, basin mawala ang live streaming, dili na mo wadun kini. Kay among gikahingawaan kamo nga tua sa layo. Kamo nga tua nga laga panarbaho, nanghingawa kami kaninyo, kinahanglan dili na mo wadun kini. Kay aron kamo usab makadungog sa mga mensahe ug ligunon kamo sa Ginoo. Kay nagtuo ako nga ikaw usab gitawag sa Dios ni ining panahon na karon aron mahimo og makaambit ikaw sa gisaad sa Ginoo kanatong tanan. Dili tao ang among agalon, dili tao. Wala mi gikahinugnan og kinsa ikaw, wala ang among gikahinugnan mao ang Dios. Praise the Lord. Pwede tang magapangalagad sa Ginoo nga wala nay Dios. Pero gusto nako mangalagad kita sa Ginoo nga naa gyud klaro nga nag-uban siya kanato. Wala mi maulipon sa kwarta. Kung una-hunao nato karon, praise the Lord. Praise the Lord. Ang Ginoo mao'y nag-atiman. Dili lang kanamo apan daghang mga pastor karon nagiatiman usab sila sa Ginoo. So, dasigon ko kamo mga pastor, padayon kamo sa inyong buluhaton, padayon kay wala kita pasagdi sa Dios. Mga pinangga kita nagapangalagad sa Ginoo. Dili kita muhunong sa pagdasig, dili kita muhunong sa pagsulti, dili kita muhunong sa pagpahibalo, kay kita ang nahimong kahayag. Tungod kang Kristo, siya ang kahayag. Ug nagaingon siya sa John chapter 8, whoever follows me will never walk in darkness. John 8 chapter verse 12. Okay, sulayo na ko pag-abli. Praise the Lord, kung mauban ni. John chapter 8. Praise the Lord, hallelujah. Okay. Okay, John chapter 8, verse 12. When Jesus spoke again to the people, He said, Moni, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness. Siya nga nagaslakaw ug nagasunod kanako, dili nagayod siya maglakaw sa kangitngit. So kangitngit atong isgutan, balik ta sa Isaias. Dili nagayod siya maglakaw sa kangitngit, kundili magpuyo na siya uban sa kahayag, puno sa kalipay, puno sa kalinaw, walay kagulanan, walay mga pagantos, walay mga kasakitan, tanan, patagon kana sa Ginoo. Okay, iyon siya, whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. Makabaton hinuon siya sa kahayag sa kinabuhi. Busa, mauna mga isuon, importante gayon kaayo nga dili kita mga wala diya kaniya. Kay kung wala siya, nagayon siya, kung wala ako, wala gayon kamoy mahimo. So balikon ako. Kinahanglan sakto yun ang atong kasing-kasing atubangan sa Ginoo. Kay kung dili kini sakto, sayang ang atong pagduol kaniya. Ang pagkamatarong, siya ro dili gyud nato masabtan eh. Dini sa Ebanghelyo Mateo, Kapitulo 9. Okay. Nagaingon siya din eh, no one sew a patch of unshrunk clothes on an old garment. Unsa kono to?
wala kuno'y nagatapak og bag-ong panapton diha sa daan nga biste. Kay ngano? Kay kun imo kining buhaton nga ang bag-ong panapton itapak nimo sa daan nga biste, unsay may tabo, mudako ang gisi niini. Unsay but pasabot niini? Pagkamatarong. Kining atong pagkamatarong dili ni pwede. Oh, nahibalo na ta, nakasabot na muna na pagkamatarong, Isayas trapo baya na ha. Dunay pagkamatarong nga iya sa Ginoo nga ipasunod sa tao aron ako ikaw mapahigawa sa tanang kalisdanan. Unsao man na master mangud ta og dili maayong pagkinabuhi. Ang atong pagkinabuhi sa una master ta, na master tag pamakak, na master ta og panghilabot sa ubat, master ta og pagdaot sa ubang tao, na master ta og pangutang nga way bayad-bayad. Master na to na. Okay, so kinahanglan usabon nato kini. Masteron na nato ang pagkinabuhi nga matarong atubangan sa Ginoo. So mauna mangigsuon, dili pa usab sa reliyon, dili reliyon wala. Praise the Lord. Dili reliyon ang akong giwali, dili reliyon. Kaayuhan ninimo igsuon diha sa Ginoo. Okay, dili reliyon. Si Kristo ra, wala na lain pa. So sa akong gisulti o giwali ni atong miaging Domingo, wala'y lain si Kristo ra. Niingon si Kristo, I am the way and I am the truth. No man come unto the Father but by me. So siya ra, wala na lain pa. Si Kristo ra, wala na lain pa. Tungod ni ini siya ra gayon. Okay, so padayon ako. So din he, mga iksuon, kinahanglan nga ang tao mapahigawas gayod sa tanan nga mga kapahitan ug tanang mga kalisdanan. Kay kung dili ka mapahigawas, dili ka gayod makaingon nga maayo gyud ang Kristohanon. Di ka makaingon nga God is good. Okay, so dinhi makita nato. Ikaduha, kinahanglan na ang atong relasyon, okay, makabaton unta kitag insaktong relasyon aron masakto ang atong relasyon ampo maayo sa Ginoo. Kinabuhi nga insaktong pagkinabuhi ang pulong sa Ginoo. Kay kung dili nato kinibuhaton, na dili yun ni pwede. Kinahanglan yun nga ang tao makabaton unta tagsaktong relasyon sa Dios. Okay. Maayong relasyon. Ang imong pagkinabuhi batasana na nga tinuod kagayong Kristohanon. Buutan ka man diha sulod simbahan, dala ka ng pagkabuutan nimo sa gawas aron mahimo kang kahayag sa uban. Kay nagaingon ang pulong sa Ginoo, walay magabutang og suga ilalom sa gantangan, kundi ibutang kini ibabaw aron ang anaa sa gawas, ang tanan nga nasa kangit-ngit mahayagan. Ang buti pasabot na ang atong pagkinabuhi naabay da kong kausaban. Mauna nga dili kita makagawa sa mga pag-antos, dili kita makagawa sa mga kalisdanan, kaya nga naman, kumplikto ang kinabuhi na to. Nai Kristo, apan kalibutanon gihapon ang kinabuhi. Nai daghang mga simbahan makita na to karun, na pwede na sa ila ang pagkinabuhing kalibutanon. Wala kuno'y problema, na pasagdahi sila. Ikaw nga nakadungog ni ini, ingon ang pulong sa Ginoo, palayo ka na. Okay, palayo ikaw, ingon siya, ayaw. Praise the Lord. Kinahanglan na atong buhaton ang matarong o paaging paagi diha sa kabubuton sa Ginoo. Okay, so gawas pa ni ini, kinahanglan nga dili na gidunta kita mag-antos pa. Okay, nganong nag-antos man, tungod kay ang tao, wala pa may kagawasan, kanunay pa mang buhat o sala. Praise the Lord. Ang sala, maoy naghari sa kinabuhi niya. Okay, so din na ay pulong sa Roma. Ang Biblia nagaingon sa Romans chapter 6. Akong basahon ang Romans chapter 6. Praise God. Romans chapter 6 verse 1. Nagaingon siya din what shall we say? Then shall we go on sinning? Magpadayong pabagihapon kita? Nga magpakasala? Ingon siya. So that grace may increase, aron nga ang grasya modagaya. Ingon si Pablo, dili, no. We died to sin. Okay, kita mo na. Wala na. Ang tanan nga magapailalom diha kang Kristo,
patay na siya sa sala. We died to sin. How can we live in it any longer? Pwede pa ba di ay nato ka ng buhaton? Or don't you know that all of us who were baptized into Christ Jesus were baptized into his death? Okay. We were therefore buried with him through baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life. Kailang lang yun. Patay na kita sa sala. Bag-uho na. Nato kining kinabuhian eh. So, kung sa ibuhato na to, dili na unta kita mag-antos pa kay aron dili na kita makabaton pa unsa pa'y mga kalisdanan. So, kung sa ibuhaton, ang mga pag-antos na hitabo kinitungod kay naakapagihapon sa pagkinabuhi sa sala. Okay. Praise the Lord. To God be the glory. So, daghan makita nato nga mga tao nga nag-antos. Nag-antos sa balatian. Nag-antos sa mga, basta daghan mga pag-antos. Okay. Gawas pa ni Ana, dinhi sa Roma Kapitulo 2, versikulo 9. Atong tanawon ang Romans Chapter 2, verse 9. Okay, akong tanawon, nag-iiska na ko sa akong Biblia. Romans Chapter 2, verse 9. Okay, mga kaubanan ko diha sa The City Cathedral. Okay, pahilun na gid mo ha. Ayaw giniyog si Piyata nga maminaw kita kaunay sa pulong si Ginoo kay nadili tamakumpiyansa sa itong panahon karon. Okay, Romans Chapter 2, verse 9. Ingon siya, there will be trouble and distress. Unsa ko no to? There will be trouble. Okay. Distress. Okay, paantuson. Mga kasamok. Okay, trouble and distress for every human being who does evil. Tanawara. Ang tao nga nagkinabuhi padiha sa sala, dili gyud ka kagawas sa mga problema ka nang giingon struggling, suffering, dili ka kagawas. Usbon ko Romans Chapter 2 verse 9, there will be trouble. Okay, trouble and distress for every human being who does evil, first for the Jew, then for the Gentile. Okay. Ingon siya din sa verse 10, but glory, honor, and peace for everyone who does good. Okay. Unsa kuno to? Doon na kuno'y dungog, kalinaw, ni himaya, glory. Ingon siya, but glory, honor, and peace for everyone who does good. First, for the Jew, then for the Gentile. Okay. Kaya ingon siya din eh, ang ipadayon sa verse 11, for God does not show favoritism. Walay pinalabi siya. So, makita na to, na kung kita magkinabuhi uban sa kabubuton sa Dios, mugawas ka kayo ng suon sa mga pagantos, struggling and suffering. Pag matinudano na, ayaw na pagduha-duha, kaya ang tanang gisulti sa Dios, makaayo sa tao. Walay makadaot. Praise the Lord. Apan ang tao nga dili mutuo sa pulong sa Ginoo. Okay, naana sa Matthew. Matthew, kung tanawon ang Matthew, ha? Matthew Chapter 21 man siguro to. Okay, ang tao nga dili mutuo, magpabungol-bungol ra na. Wa gitay mahimo aniya na igsuon. Okay, so dinhi makita na to. Sa Matthew Chapter 21, verse 43. Oh. Ingon siya din he. Ah, di. Verse 44. Matthew Chapter 21, verse 44. He who falls on the stone will be broken to pieces. Unsa kuno to? Ang Kristohanon nga dili kuno magtutuman. Ingon siya mga dugmok siya. But he on whom it falls will be crushed. Madakdakan pag yun siya. Mga pulpog pagayon. So mauni ang mahitabo niya dung tao nga dili magpalingog-lingog ra dili gyud motuo. Mauni naggidangatan nga daghang mga kasimbanan karon. Praise the Lord, nagkabahin-bahin.
ngano tungod kay dunay nagatuman, dunay puy wa magtuman. So kana mag-abot na naagyo ni kasamo. Unya sa Santiago Kapitulo 3:16, paminaw mo maayo. Kung naay mga kasamok, naay mga kasina. Okay, so mauna ha. James chapter 3 verse 16. Kung naay mga kasamok, kung naay mga kasina, balibalihon ra na siya. Kung naay mga kasamok, kung naay mga kasina, di yun na mawala, naagyod na yung mga, naagyod diha. Okay. James chapter 3 verse 16. Kung naay mga kasamok, naay kasina. Kung naay kasina, naay kasamok. Mauna John, James chapter 3 verse 16. Okay, so mauni ang giingon niya din sa verse 16. Okay, for where you have envy and selfish ambition. Kung asa gani nga naay kasina o kanang dinalo nga pagkinabuhi, there you find disorder. Okay. Naagyo'y disorder, naay kasamok. Nganong naamay mga kasamok? Tungod kay dili pantay, dili dungan, dili walay huna-huna nga mo grow. Wala ko mag-ingon nga ang Kristohanon perfect na. Wala. Naatay mga sayop. Pero ayaw kalimot, Christian must grow. Kinahanglan mo tubo kita, dawato nato kung mali-mali kita, kung dili-mali, praise the Lord, kung namali man siya, kung di gud siya mo dawat, ayaw nalagpugsa. Okay, mo nag-iingon, consider other is better than you, dili pareha sa una ba nga, ako'y sabdon. Sa unang panahon, mayo, di gani ko kasabot, bantay lang yun na. Di gani ko kasabot, pero karon, oy paminaw, igsoon, karon, ikaw na'y mo sabot sa uban. Kung naamay gikabigil, pasayloas niya. Praise the Lord. Mao na giingon nga, I will give you the case of the kingdom of God. Ingon siya din, hatagan ko ikaw sa Matthew chapter 16. I will give you the case. Case of salvation. Case of healing. Case of prosperity. Case of repentance. Case of forgiveness. So andam ta. Dili pareha sa una na, mingon, di gani ko kasabot. Bantay lang yun na sila. Karon dili na. Kita na'y mo sabot. Huwag di yun sila kasabot, pasagday. Oh, amin ba? Amin yun na. So kita na'y mo sabot. Lahi na. Kanang panahon na to, dili na makumpiyansahan. Kinahanglan na. Kinabuhi o na to sa insaktong pagkinabuhi. Okay, nganong maingon ko kinabuhi o na to? Oy, ang Biblia na kayo no, sa Revelation, chapter 22, na ay mga tao nga di yung madalag istorya, di yung madalag wali, pasag dahil sila. Ayaw. Pakigkauban sa mga tao nga nagkinabuhi, sinsakto. Pero sa mga tao nga wag magkinabuhi, napasag dahil. O, ayaw pagpakiguban sa mga tao nga mga balingag o mga utok. Okay, sakit lang paminahon, pero tinuod yun na ba? Okay, dinhi sa Revelation chapter 22, nagaingon siya dinhi o, verse 10, dinhi told me, do not seal up the words of the prophecy of this book, because the time is near. Verse 11, let him who does wrong continue to do wrong. Siya nga nagabuhat og sayop, papadayo na siya. Let him do, let him who is vile continue to be vile. Siya nga nagabuhat og mahugaw, papadayo na. Let him who does right continue to do right. Papadayo na siya. Na nagbuhat og maayo. And let him who is holy continue to be holy. Oh. Asa may imong pilion ya? Gipapili ka na. Asa may imo dere? Sa bratuhon o sa mahalon? Asa may imo hadin eh? Sa ligon o sa gabukon? Natural. Pilion yun na ako ang maayo. Sa ako nag-iingon ganiya, spiritual house. Ang akong kinabuhi, gitawag ni panimalay, spiritual house. Kung ako'y magtukod sa akong balay, piliun na ako ang insaktong materialis. Praise the Lord. Sa akong gibasa ganiya sa 1 Peter. Ako abrihan usa ang 1 Peter chapter 2. Piliun na ako ni. 1 Peter chapter 2. Piliun na ako, oh. Ingon siya din sa verse 5. 1 Peter chapter 2 verse 5. You also, like a living stones, kita nga, nagasunod kang Kristo,
Nag-ingon siya, kita nga nagsunod kang Kristo, giisip kita nga mga buhi nga mga bato. Okay, paminaw. Ako dili mananagat ha, pero dito ko nagdako sa akong lolo, ang akong lolo mananagat. Okay. Diha ko nakahibalo na ang bato di ay duha ka klase. Na ay buhi nga bato, ug na ay patay nga bato. Okay. Pero kini mga bagong tubo karon wala na na sila kailag unsay patay nga bato. Pero kining mga mananagat, mga fishermen, kailan na sila unsay buga. Buga. Kining buga, bato na siya. Okay? Kining buga, patay nga bato. Maglutaw-lutaw na ibabaw sa dagat. While ang buhi nga bato, naailalom sa tubig sa dagat. Dili na mulutaw. Pero katong patay nga bato, maglutaw-lutaw na. Kung asa ang hangin, praise the Lord. Kung asa man nagatuyok ang hangin, tuwa dito ang patay nga bato, nagauban-uban bisan asa. Pero ang buhi nga bato, tuwa sa ilawom sa dagat. Bisan pag-unsa kakusog sa bagyo, dili gid na siya madala. Lumutan na lang yun na siya maayo. Pero kining mga patay nga mga bato, kung asa gani ang sulog, tuwa sila dito. Maupod ang Kristuhanon. Dili tanang Kristuhanon, buhi. Okay, daghang Kristuhanon karon sama sa mga bato nga buga patay. Bisag kinsa nalay mo imbitar, basta na ay mga kaayuhan tuwa dito. So dili para sa ako, dili na tama na ang pulong nga niya sa ako. Iko ang pagtuman ako insakto na. Mao na mga igsoon. Praise the Lord. Ako nagawali sa gugma nga pagwali. Kinasingkasi nga pagsulti kini aron nga ikaw makapuyo sa tinuod nga pagkinabuhi diha kang Kristo. Puy-an nato kini. Okay, so dinhi, balikon nako dinhi. Basahon nako sa 1 Peter chapter 2 verse 5. You also like a living stones are being built into a spiritual house to be a holy priesthood offering spiritual sacrifice acceptable to God. Through Jesus Christ. Okay. Tiaw mo na. Okay. So dinhi makita nato na kining mga bato ng mga buhi. Mailani mo ni mga Kristuhanong buhi. Kaya mga Kristuhanong buhi matinabangon sa simbahan. Okay. Dinhi sa the city cathedral. Praise the Lord. Magpasalamat yun ko sa Ginoo. Nga no? Halos tanang manimbahay mga buhi. Wala gyud sila magpasagad bisan sa buluhaton sa simbahan, bisan na lang sa sulod sa simbahan, sa gawas dili na sila ingnon nga mo ani buhat, dili na sila nalay magbuhat. Nganong mamuhat naman sila tungod kay mao kani ilahanan nga kana sila mga batong mga buhi, dili patay. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Amen. Okay, na ako'y nakita na pastor sa mall. Ingon ko, pastor, kumusta ka? Yun siya, pastor, ikaw, kumusta ka? Ingon ko nga, gipanalanginan sa Dios. Ingon ko, ikaw, yun siya, nihawa na ko sa akong simbahan, pastor. Nga naman, akong iyo, nga naman, yun siya, lisod kaayo tong simbahan na. Kay, nagwali ko, pastor, o kanang pagpahinomdom sa kinabuhi ba, naghisgot kong sala, nagtuo ko nga, gidawat nila, pagkahuman gyud na mo sa simba, nag-uli na ko sa among balay, nagpaniudto na siya. Gitawagan sa telepono, ug matud pa, nag-ingon, pastor, wala gyud ko kaangay sa imong wali ganiha. Okay, so mga igsoon, walay laing makahimo ni ana, kasagaran gyud kining mga arang-arangan. Busa ako, nag-ingon ko sa akong mga sakop nga mga pastor. Mga pastor, ayaw gyud ninyo gwalihi ang mga dato. Oh, pero kung naay dato na mo request na adto ako kay mamina kong pulong sa Ginoo, kana, mauna itong walihan. Okay, nga nung maingon ko ayaw walihi, lisod ang dato. Hallelujah, praise the Lord. Ang dato kung mapanalanginan, mutabang na siya kunuhay. Noon ha, dili tanang dato ha, kay naay daghang mga dato nga mga buutan. Okay, ako landa na, matod pa
Buenos de los sana. Okay. Na ay mga dato na mga buutan ha, dili tanang dato. Katong mga dato nga dili mga buutan. Okay. So kiniisulti lang ginako niya, ayan lang mo ka hiubos nako. Kay nagsulti ko uban sa gugma sa Ginoo. Kung ang usa ka taong dato mapanalanginan, mudunit nagbutang. Pero mahiubos gani na, bawion gud ang butang. Hinoon ha, dili tanan ha. Pero kung dato, pero kung pobre, praise the Lord. Usbon ko pag-ingon. Kung dato gani, mapobre. Okay. Kung dato, di ay mapobre. Delikado ka nga, pastor. Kaya nga no, ikaw yun ang mahayan. Okay, nakita na ninyo na. Mo na nga, ingon ang Biblia, ayaw walihi ang dato. Kabos. Kabos yun. Ato ta sa kabos. Kung kabos ang imong walihan, musulod na sa simbahan. Kung mapobre ng kabusan na, wala yun kay problema kay kabus mandaan. Praise the Lord. Okay. Pero musugot kag sa dili. Dili musugot ang Ginoo nga pabilin ka sa imong kakabos. Kay ngano, ang pagkinabuhi diha sa kakabos nga pagkinabuhi, puno gyud na sa mga pag-antos suliran. Mora bag si Asap sa Salmo kapitulo 73 nga nagmahay siya nga wa daw siya panalangini. Wa pa man makuha ni Asap. Wa pa man niya masabti. Basin baya magtuo baya ang uban na ang tinuod nga panalangin mao nang naidaghan kwarta, naidaghang sakyanan, guwapog panimalay, daghag mga balay, gipanalanginan. No, sultihan ko kamo, dili kana mao ang tinuod nga panalangin. Ang tinuod nga panalangin mao ang kalinaw, pagkamatarong, righteousness, peace, joy from the Holy Ghost. Maunay tinuod nga panalangin. Kunya kanang mga material, kwarta, balay, uguban pang mga butang, sakyanan, mag-uban rana siya. Okay, dili pariha sa mga tao karon nga ang ilang giuna mao ang mga material. Wala gyud nila pangitaa ang espirituhanong kinabuhi. Okay, balik ko nako. Okay, ngano nga moingon ko ayaw wali ang mga dato? Okay, ni adi ni sa Biblia o? Oh. Isayas. Tan-awa ninyo. Isaiah chapter, praise the Lord, hallelujah. To God be the glory. Okay, Isaiah chapter 61, verse 1. Basahon ako. The Spirit of the Sovereign Lord is on me, because the Lord has anointed me to preach good news to the poor. Tanawa. Rich bang giingon niya diha? Duha ka klase ang kabos. Kabos sa pagpuyo o kabos sa espirituhanong pagkinabuhi. Kabos sa espiritu, kabos pagyud sa pagpuyo. Okay, nagtuo sila nga dato na sila sa ilang kahimtang. Imong imbitahon sa simbahan, di kay na sila mukuhan. Usa pa may pangitaon na nalang may daghang pagkaon na daghang kwarta. Sikat na sila. No, dili na mao. Praise the Lord, hallelujah. Okay, so ang tinuod mauni, the Spirit of the Sovereign Lord is on me, because the Lord has anointed me to preach good news to the poor. Unya asa ang confirmation ani? Luke chapter 4 verse 18, Lucas 4:18. Okay, Luke chapter 4 verse 18. Oh, paminaw. Naadire o sa verse 18, nag-ingon siya. The Spirit of the Lord is on me. Kinsa man eh? Si Jesus Christ. Because He has anointed me to preach good news to the poor. Poor lang gihapon. Okay. So, dili yun ni siya literal hinoon. Pero, kung kabos ang isgutan, duha. Literal o spiritual. Oh. Ayaw ingna na magpabilin ka sa imong kaimtang. Ang mga pag-antos ng kalibutan na kung kabos ka, lisod. Gani, si Agor, nag-ingon pa nga Ginoo, ayaw ko pagpapobriha kay Basin Og, makapangawat siya. Diba, maumanay iyang ampo? Maunay prayer ni Agor? Okay, yara o sa Proverbs chapter 30. Ingon siya din, hey, two things I ask of you, O Lord. Sa Proverbs chapter 30 verse 7,
two things I ask of you, O Lord. Ingon siya, duha lang kabutang akong pangayoon kanimo Ginoo. Do not refuse me before I die. Ayaw gyud kog pakyasa. Moibot pasabot na, Ginoo, sa dili pa ko mamatay in taon, Ginoo, ayaw gyud kog pakyasa. Ingon siya, keep falsehood and lies far from me. Ayaw tuguti nga ako mahimong dautan, bakakon diha kanimo. Ingon siya, give me neither poverty nor riches, but give me only my daily bread. Otherwise, I may have too much and disown you and say, who is the Lord? Or I may become poor and steal and so dishonor the name of my God. Tanawa. Okay, money prayer ni Agur. Ayaw ko papubriha Ginoo kay basing magapangawat ko. Ayaw po ko pagpadato kay basing mahambugiro ko. Kanalang igo-igo. Okay, nagpasabot na ang kinabuhi ni Agur nga gipangayo, dili gyud grabe nga nag-struggle siya sa kalisod. Naagi panahon karon nga mga tawo nga wa na gani kaldiro. Manghulam na lang kaldiro sa silingan. Mao nay giingon struggle, suffering, kalisod, kangit-ngit nga mitabon sa kalibutan. Ay, praise the Lord, hallelujah. Okay. Mga igsoon, paminaw gyud mo. Walay gisulti sa Dios nga makadaot sa tao. Ang tanang gisulti sa Ginoo makaayo sa tao. Wala ko mag-ingon ha nga balhina ang imong reliyon. Kung unsa man ang imong reliyon karon gihigugma ka sa Ginoo. Dili na lang ko maghisgot sa ako, dili na. Okay, so mao gyud na ang tinuod. Klaruhay lang gyud ta. Praise the Lord. Kining panahon na kinahanglan yod nga maningkamot kita sa atong panahon karon. Kay na, praise the Lord. Dili ra ba ang tanan nga gisulat sa Biblia? Bisan period, tumanon sa Ginoo kana. Bisan period. Matthew chapter 5 verse 17. Okay, Matthew, ako ablihan ang Matthew. Bisan period, tanan nga iyang gipropesiya. Walay labyan. Kining nahitabo nato karon, gituman ra ni. So di ta angay mabalaka. Wala tay labot ni ani. Tagaata mong bersikulo nga way labot. Kana kung tinuod ka nga Kristuhanon. Kana kung tinuod kang Kristiyanos. Kamu nga naa sa lagyo karon. Ayaw mo kumpiyansa. Ampo mo maayos Ginoo. Pagbinuutan mo. Nagtrabaho mo sa inyong mga agalon. Pagbinuutan mo sa inyong mga amo. Maura na. Pagbinuutan mo kay sa Biblia. Praise the Lord. Si Jose. O, nahinomdong ba mo ni Joseph sa Old Testament? Dito siya sa panimalay ni Potipar. Nagbinuang ba si Jose? Wala. Nagbinuutan si Jose sa iyang agalon. Sa usa ka panimalay, sa usa ka pesyalis ni Paraon, si Potipar. Dito nahibilin si Jose o ang iyang asawa. Okay. Natripan si Jose. Apan tungod kay si Jose, maayo ang iyang kasing-kasing. Wala ibanlod siya sa kadaot. Ang Dios nagauban kaniya. Busa kamo na narmaho sa gawas. Pag tinarong mo sa iyong trabaho, pag binuutan mo sa iyong trabaho, unya, pag tinarong mo sa iyong pamilya, abi kay naa na mo sa lagyo ng mga dapit, unya, wa na mo mahibaw is iyong pamilya, dili, ang Dios dili gayod, dili gayod kamo makalimbong atubangan sa Ginoo. Pag binuutan mo, kamong mga nangaminyo na, pag binuutan mo diya, trabaho mo sa insaktong trabaho, kay ang Dios nagatanaw kaninyo, paboran yun kamo sa Ginoo, papuyon kamo sa Dios sa insakto nga kahupnganan sa pagkinabuhi. Okay, nahinomdo mo sa Romans chapter 2, verse 9. Okay, balik na kong basa ni Romans chapter 2, verse 9. Wala gyoy exempted kung ikaw magbubuhat og dili maayo na nagtuo ka nga malimbungan nimo. Malimbungan pa nimo ang pastor. Malimbungan pa nimo. Pero ang Dios dili ka kalimbong. Nagtuo ka makalimbong ka. Akong basahon na sa Romans chapter 2 verse 9, there will be trouble, distress and distress for every human being who does evil. You see, kita na ninyo. Kung ikaw magbubuhat og dautan, dili gyud ka kalikay. Praise the Lord.
There will be trouble and distress. Okay. Pantusun ka. Sakripisyo, problema, suffering, struggling, uban pa nga mga kalisod. Mao na mangigsuon. Kinahanglan jud na masabtan ug makasabot kita sa dagan sa atong panahon karon. Ayaw gayud kalimot tungod kay ang Dios nagatan-aw sa tanan, nagatan-aw siya. Okay, so dinhi makit-an nato sa na ako'y gisulat dinhi nga bersikulo. Okay. Ang Dios dinhi sa ikaduhang kronikas di ay. Ikaduhang kronikas kapitulo 16. Second Chronicles chapter 16. Verse 9. Okay? Dinhi sa verse 9. Chapter 16, verse 9. Okay, akong basahon. Okay, dinhi sa chapter 16 verse 9. Okay, diara. For the eyes of the Lord reigns throughout the earth to strengthen those whose heart are fully committed to Him. Wow! Praise the Lord! Hallelujah! Mauning giingon si Nehemiah, the joy of the Lord is my strength. Unsa kuno to? Usbon ko pagbasa. 2 Chronicles chapter 16, verse 9. For the eyes of the Lord reigns throughout the earth to strengthen those whose heart are fully committed to Him. Okay. Ang mga mata sa Dios, oh, nagadalagan kini sa tibuok kalibutan ug nagahatag kusog ug kalig-on kadto lamang siya nga fully committed. Oh. Obedience. Obedient. Praise the Lord. What is obedience? It is to live in a full surrender. That is obedience. So, unsa kuno to? Ang mga mata sa Ginoo, ang mga mata sa Dios, nagadalagan sa tibuok kalibutan o nagahatag og kusog ni adtong mga tao nga fully committed. Okay, praise the Lord. Mao na nga kamo nga naa sa gawas, mga OFW, nga mga dunay kahadlok sa Dios, ayaw gyud ninyo poy gawas mo sa sala aron dili mo magpabilin sa mga pag-antos, dili mo magpabilin sa mga kalisdanan. Unya pagtinarong mo sa inyong pamilya, maura gyud na wa ko makailan ninyo kung kinsa mo. Adunay uban na ilhan ako kay do na may mga makita nako dinhi. Makita na ako, nakaila ko sa uban. Pero doon yung uban nga wala. May na lang nakadungog mo ni aning tambaga. Praise the Lord. Tambagan pagyud mo, pagtinarong mo sa inyong pagkinabuhi. Puyinin nyo ang pagkinabuhi uban kang Kristo. Okay. Amin ba? So, mangigsuon. Siguro, maarag nakita na ako na niabot na usab kita sa insaktong oras. Okay, so usbon ko sa pag-ingon, ayaw gayud kamo pagbiya sa pag-uban kanamo. Panahon sa adlawng Domingo sa buntag ug panahon usab sa gabii. Ug duna pagyud kami gitawag mga pag-ampo. Wala naman tay tigom karon. So kami na lang uban sa ako mga kaubanan nga mga